imong mga palaliton, pwede naging pagkamahala. Gikan sa bugas, tag 80-90 na ang kilo sa bugas. Kaya noon, bahala siya, mahal siya. Importante kay gamiton man ba kaya nata sa panimalay. Ay uban sa kuan, kana mga red horse, maulog yapon. Ni mahal lang yapon. Paitan ris panahon. Muna karon. Ako'y lingaw. Si Bay Alimok ko naninda mo to siya. Muadto ko siyang tindahan karon. Pahit ko to ko sa mga paliton ko kay naman sila ka mga tinda dito. Pero problema na ba nang Bay Alimok ko kay ang istorya sa mga tao kung tibuok imong kwarta pating kahiya mo kung pangita og musukli, isukli niya. Ano man nga, iyaham ta ng obligasyon. Nya kinira ba kung kwarta ra ba? Nilibo ra ba niya? 5,000 ko ni. Muna nga, akong sa suwayan. O kay, kung sa ikay, stricto niya kung sa mudawat ba niya akong kuwan nga, nagay sa sensiyo gina ni. Muna ako sa dito sa yan tindahan. Kaya parang nako'y paliton. Pero wapa ko kasbaw kung sa kong paliton nga. Mga to, basta nga, importante makapalit ko nga, iyan ang masuklian ni ako ang 1,000 o kila akong nantida sa kong paliton niya. Ako siya nauso nito. Ayo. Sapot ron buntaga. Apay wapay halin ang tindahan. Sayo kay kong giutangan. Unya og naaman sa kipo mo palit. Bayran tag tibuok. Wala na hunahunaa. Ani napita sa mong barangay. Ako ray nagsulo nga tindahan ni mong barangay. Unya ako pag usara ray mamaligya. Way laing masugo. Pero kanay pong mga silingan na mga customer dire. Apay hibaw na sila kining tindahan na maoray gini nagdusara ni napita. Pero ang buhaton sa mga buang ang mga marunong nga silingan, bayran tag tibuok buntag sayo. 5 pesos ray kuhaon. Unya dayon, bayran tag 1,000. Kisa isa puto na. Hibaw na sila nga wa tay masugo ani napita. Kisa mo sa pasinsuan na to dire. Ngawa mo sa imong sisiyo anang mga silingan na to mo ba matinado sa highway nga kung hibaw gid sila kita yere halin diri nga tindahan. Asa man nila mo sinsiyo? Sapot ka ni mga tawhanan ni mga silingan na ko dire. Mga karon. Ayo! Pwede butang. Oh, sa imo. Kanang, ano ko'y paliton lagi? Sa imo bliton. Ikaw na bining? Ako na ay. Oh, ana ba kay Grabe ang magbukatan ng magnawang ko. kisa di sa buton. Nabuntag pa kay sayo, kita tagit itig naong. Ang sa imo ah. O mo palit ka, palit ayon, dili kay. Magsige pa kay sa istorya. Grabe sa nimo istorya sa imo tanda dali ono nung magikukusay kong paliton. Og mo palit kini ka, hunahuna daw sa imo paliton para imo isulti dayon, dali ang sa imo paliton. Mo na ako di na wino ko mao din ning kuan nga ingon sila kuno nga stricto kuno kay ka magdag kung na ikay makuha sa tindahan. Istrikto kita sa puton to sa mga customer nga dugay kay musulti isa paliton. O si paliton nimo pagdali. Sigarilyo lang wala kong sigarilyo kay para nga Unsa si sigarilyo ah? kanang may tipuwa dia. Salak mo. Puti na lang. Ngita pa man kag puwang maor man. Nga. Si mga kong wa man isod. Mo na diha kartol-kartol. Pila man ka mo? Sarakbok. Sa mo rin tindira nga. Kuan ba? Nga muhatag sa kuan nga. Imbes nga may tipuwa kung ano tagaantag puti. Unsa no? Mili mo sa mong sigarilyo, ibaw mo maor man si pangan oh. Gipuha na siya kay di gusto nga bawi mong kuan. Grabe sa istriktuhan mo oh. Bayad oh. Kalibo na. Muni bayad po mo, muni bayad mo. 10 pesos sa kuan sa kalibo imong ibayad. Yan na nimo. Unya na lang bayad eh. Kasi suwi na daan dito. Salamat kayo. Kay wala kong pabayran nimo ni. Nataba ato nako. Lakaw na. Tungo sa imong Bayarin ni sigarilyo nimo ha. Ipuno na sa mong lista ni malaka. Wala problema, bayaran ko niya ni. Pero ibalik na ako. Bahis na dako, magbayad og 10 pesos niya hungan sa kalibo ang kwarta. Ay, balik ni ko kay napade ko nalimtan. Unsa na masad? Kanang kindi. Kuan ko usa. Libre ko sa libre, iba ka na ko mabayra pun ansa nimo. Oh, why? Bayaran ko na. So magsige magkagkuan. Oh, natural na ko'y kwarta. Di mo ka mo kuan suklian eh. Betul yung bayad, ano betul yung bayad? Grabe. Patay ka mo anga ka. Oh, Bayarin na ha, bayarin na. Bantu ra kay kuan mga istorya sa mga tao diri nga. Mao gani mong imong batasan jud kuno. Mao yung butasan. Kay ba mo sa inyong kinaiya? Mubayad mo sa kalibo, 10 pesos ray kwaon. Sunod kong balik. Mao gyapon kong kwarta. Sa libo. Ato ko balik. Mag-abot sa barangay ng mo anga ka. Ni muntaga.
Pagkasalbahisam. Ngano ako pamangkin na maligyan ni Pita ay? Mga customer, mga way ayaw! Tingnan ako ginagawa gusto ko palit ako sa tindahan ni Bayali mo koy. Kay abin mo gud sa nindot gid nga imong bayran og tibuok kay hindi na iyatag na pala niyang sigarilyo kindi. Una nga karon mo balik dito siyang tindahan kay mo gyapon ko kay iyatag mo gyapon niya. Taga nindot tag ni ko. Oy, bay. Ano mga nga, sige makagisi. Nagana ko kagwarta. Nagagiki ko bay. Nagagiki ko sa kumuhat. Ni adto ko lamay alimukoy ba? O, kina tindahan lagi niya. Oh, nipalit ko nga to. Oh. O kining sigarilyo. Hmm. Nausar man kabok kong gipalit. Malagay sa ako ba, lami sa kayo panabako na. Ay sa Pamilya paminaw. ko, 10 pesos. Ah. Us kalibo mo kong kwarta nga. Ibaw ko nga. Sa istorya na. Abi mo kung sano. Di man nakamomo. Pasinsiyo para isukli. Bao ba? Oh, muna nga karon. Di akong balik sa ko dito kay siyempre libre na gud. Naarba ko isinsiyo unta. Unya, Oh. libre magkani ay basta Oh. sa kalibo ang itunol. Oh, ayo nagpalit. Ayo ipalit ta. Abi mo kung Di sano. man sa kitag sa kalibo. O kana us kalibo kay para matag ihatag na po. Libre na po mo. Muna man kay mapuro na kaysa ning hatag niya matag sa kalibo. Sige, tana. Anto ako yung ta. Sige, ubani ko kay diskarte sa ko. Ilok-lok ring ako ang 10 pesos para nga kini mo akong pakwaan niya og punsa akong paliton. Ataya, Kana kay mo para. rin nagising-gising ka abi na Ah. kong ilok ang ginabdaba nagising-gising. Nuha sa ka. Kaya sa ihatag dito sa kalibo. Sila Libre tara. na magabay. Ito na hinungdan nga. Wadi, tindira nga mo. Sarili na akong tindahan. Way mo sukol nga tindira na ko kay mangreklamo kay ang ibayad pulos tibuok. Unya, ang resulta napuno sa listahan. Buta pa sa mo. Hindi ko pamura. Pero sa Ayo. butang. Ano nagyabaw. Ayo. Kanang ayo. Baile. Bailey. Basta ikaw otro pa sa ka. Ikaw balik na sa ka. Dili di ka balik na. Bay, ayo man yun ana bay kay mga always customer mi sa imong tindahan. Always customer. Always customer. Mapuno sa listahan. Kaya nyo ibayad tibuok man. Nganong ilista man sa timo nga naa man mi kwarta na unsa man ka? Ikare tindira, mong tindiro ba ka karon nga ang among kwarta gusto ming ibayad sa mo ngano di ka ma sukli tapulan. Oh, na! Oh, dai kwarta oh, pagtuo ka din na mi bayad. Oh. Dai 5,000 mo. Oh, Oh, sukli mi. ako kaning biskwit ko. Balik. Oh. Balik si. Oh, tagay mi sukli. Sukli. Hambog kay mong duhay. Ah, hambog. Asam na ko na pa si Suero iyo si Kumel. Dili na among problema. Biskuit na ikaw ninyo. Dong, dili na among problema kay di kami naninda Oh, dong. tigatan mo biskuit. Oh. Tigatan mo biskuit. Oh. Mao kay yung gusto gigha. Imo ito. Oh. Biskuit ta. Oh, wala man sukli. Ne. Wala gid ko si Siyo dili tawo. Wala ko naman naman makagpaninda nga di man dai ka masukli. Dito ya tibuok 5,000 among gihatag nimo. Ako na. Mao ra ni sing bayad nimo. Basing nagtuo kang pick na mong kwarta. Oh. Ang gusto gid mo na ko suklian. Alang-alang man dili nga mo ang kwarta. Kota ko nyo dia. Kamu. Napugo. Ikaw, din sa siyo. Kagay lang lagi. Dira. Ano ron? Dira. Naman. Lakaw na mo dito. Sukli. Ihapa ni sukli nyo ito. Bukata naman sa dali. Lakaw na. Lakaw mo. Salbahis mo na ko. Naamong ako si Kumil, bay. Ha? Naamong ako si Kumil. Unsa? Nagara-gara. Imo ka way kasukli tanawa. Unsa na to pagbangin? Unsa ra kabok biskwit ako gamay pag kayo. Imo ako sa kaputos. Murag ko. Sa ato ba? Iyok man siguro to yung kamagsugan. Pabor ko ana ha. Ato lang. Pabor ako kay usa man ni kaputos mo ako gamay man kayo daghan man na imo ha. Ay, ato na lang ko ano bahin nun tani. Unsay bahinon gud? Ako'y magbuot sa imuhang sukli o kana imuha. Ako ari tanan. Di na maimoy. Anong dagana nimo? Oh, 5,000 mga ko niya usar man rin kaputos. Sus pa ita. Mo ra ni sukle sa 5,000 pod. Oh, bahala na ka kay ikaw may nag ingon-ingon nga Ay, wis. no. Ay, gusto na. Kaon.